Actually, wako ko ba nga nang magdako na charger. Okay. Okay. The camera bag. Alright. Excited kay ko. Wako ba nga no, pero feel ako kay makalaag na pod ko ganang lugar na wa pa ko kaadto. Unya taud-taud na ko nakalaagod og ganang inana na sa like mga lugar na wa pa ko kaadto. So yeah. So naghuwat at karon ni Ray. Ay ang butog asa na siya dapita. Pero murag padung na siya wa ko reply niya. I want to talk to you guys about something. So kasagaran magod sa ato kay problemado kayo ba nya, it got me wondering last night like nganong ang tao di tra magayo maguol. It's a question na murag feel nato dili kayo nato mapangutana pero sige tag pangutana sa tao kagalingon na di ba? Kung ilang niya, ako lang ibayad yung mga ito ba ito? Di lang. Asa di dapita? Siguro nga ito. Yes, ato. Abi na ako ato. Okay. Ito pa ba? May daso ba rin? Ha? Di lang. Kapit na taka na sa ito. Ako po na yung bus. Tara. Nakadto na ka? Oo. Pero wala ba ito? Gi-renovate? Oo, to dato. Kapit din sa kumari. Kapit na taka. Kuha tagal pas guys. Kuha tagal pas guys. Pata na tali. Murag last guro ni namo na laag for now. Kay mo adto man sig Tacloban kay training because nasa trabaho. And para makasud siya ato na trabaho kay kailangan siya magsusod og training. Munang kuha siya gold pass karon para pwede siya matug Tacloban. Ako ka na. Diyo tara. Dito rin na mo ba yun ah? Mo de. Puno man, puno. Yes, dito sa kaya ni guys. Init kayo. Paligyan sa ato. Dugay gid may kasakayan ni guys. 1 hour later. Kung di na ako mapakita ang video, napalit yun ang kalo. So guys, welcome to Masin. Ko. Mo ni Masin guys. Mas in, meet camera. Camera mas in. Kamera Masin. Nice charis. Buta na ba siya? Auto signal daw nga. Paano sa auto signal nga? TM. TM? Wala yung signal dire ako ah. Wala. Ako'y pangutanan ni Judo ba? Para sa inyo, anong di ito mas stress ang tao? May utok. Ikaw day. Punaw-naon man na lang. Anong di ito man maproblema ang tao? Mayroong agutok. No. So daw gutok mo gana ma-stress. Do. Nila Ero guys. Ano sa'yo pangalan ni na Ero? Day? Kaning si Brownie? Oh, lagi Brownie right? Okay, so nag-una ko nila. Higawas ko dito. Higawas ko ato na balay because wala lang. Ganahan ko mauna nila. Makapas rato sila. So kasagaran sa mga tao, if makasugat sila problema is unsay may tabo na ako sa future. Mugin na kasagaran may tabo basta makasugat og problema, and that's also me. I don't know if sa uban na inana sa dang case, pero mo sa kasagaran sa kuha. One thing na dapat gid nato na masabtan as human beings is that things happen for a reason. Yeah. Muna siyang so muna hindi ko mag-vlog og na itaw na magkita. Awkward kaya. Ano sila? Ano sila eh?
Teka. Ng mga master ay. Tara. Aday. Ato ta ba daw may? Ina na kadool guys. Nga mo doon. Oh, unsay padong sa inyo kinabuhi guys. Dawata lang gid guys. Mura gid na dapat ninyo buhatan. Yes. Dawaton kung unsay padong sa inyo kinabuhi. Stay positive and you know. Ano na ta mag-video pag abot na ta dito. Napasanahan. Layo ka. Kita mo ana, nasa layo na ako. Mo nagigikanan na mo, perting ka po ya. Anya, wapatan ni abot kaya na apa dito. Picture sila guys. Kaba mo, sa story ani na lugar guys. Kuha na siya. Abi ninyo, kuha ni, limpyo ni lugar. Labayan na nig basura guys. Labayan na nig basura, pero nindot kayo kita. Kaya naman sila na in every trash there is beauty. Cha! Kapag yun minangabot, Pero gamay na lang. Na-stuck na. gamay na lang. Konting tiis na lang. Kunting tiis na lang yun. Ay, mga kauban, choy kayo. Kinsay panganin mo? Rocky. Kita sa Smile ba? Kita sa camera. Rocky. Ha? Kinsay panganin? Rocky. Inagwapo si Rocky. Sige na ba? Sige na ba? Ba? Gwapo ko si Rocky. Sige na ba? Ito siya. Kinsay panganin mo? Joanna. Inagwapo si Joanna. Ay, nauwaw. Guys, muna serious guys. Na si Ray. Mga magtiayon, joke. Hi, day ko. Sige, dahil Ray. Introduce ba? LDR. LDR na sila karong kuan kay murag last na ni nalaag ni Ray. Kay murag mo Ayaw ha. mapahuway na siya. Kaba mo sa kalayo guys. Napa dito sa unahan. Kana ba? Nap dito sa unahan. Ganahan na siya ka guys. Ba gwapo si Rocky. Yeah, guys, pag abot na mo dito mag-pictorial guys. Iya pa, bandagan. Smile. Nice. Luta ka dog view. Oh. Dali, maklaro pinahaba ba? Say hi sa camera. Hi sa camera. Asa man? Ana dire. Yan. Nice. Pangiti ng Pinoy. Sar ko ni pangandere dapit. Ha? Okay. Septage. Basta na mis taas dapit ha. Duha ka buok siya dire bali. Duha ka agianan pataas og paubos. Ang katong sa ubos mo tong landfill. Pero munaog pata niya. Munaog pa man niya guys. Smile. Kung curious mo guys unsay pormahan nito. Tubig. So guys, kana ganing magkuan ka sa inidoro. Pag flash nimo sa inidoro, may buong mo kung asa na padong, diri na padong. Kana siya mo na diha na padong. Namoy septic tank. Kanang namoy septic tank. Limpyuhan nila yung septic tank. Doon nga rin nila huwad. Yes. Septage, chuchu, basta kay kung asa padong ang kanang basta kanang sa septic tank ninyo. So guys, magpicture ta and maybe magdo tag B-roll. Alagi kay choy kayong view dire. Namin sa landfill guys. Ako niya.
Na sa landfill guys. Kung nebo mo sa dapita malabay yung basura, ang tanan nato basura dire gid na padong. Kalimot ko asa ni dapita, pero basta nas unahan sa kurba. Green Valley. Oh, Green Valley. Green ang valley pero dili siya green. Valley siya sa Green, basura. pero isago to. Di lang mo adto kay di lang mo adto. Sa guys, kung feel ninyo basura mo, diri mo na kuha. Bilong. First time pasad na ako nakaari guys. Nya na sila na. Nara ato kuan ato tour manager. Nya nara ato mga assistant. Oh, so guys, Ang supervisor, I'm here. nara ang supervisor na mo. Supervisor. Supervisor na mo. Okay ra, may mag-interview ya. Ano man? Kuan Ko mag interview lang Amo lang ni i-feature ba na. kung unsay may tabo. Oh. So, mag-random lang ni. Mga Oh. pila ba? Wala Mga camera lima. hay. Adi. So di siya magpakita sa camera guys, okay ra. So kuante ang kanina basura tay daghan mga jay ni. Unsa day mahitabuan ni na? Unsa day mahitabuan ni kaning tanan na basura? Unsaon day ni ang basura te? Unsa may pwede mabuhatan ni? Aw paman lang na dong kanang pang kinabuhi lang sa mga pobre. Separate lang Ipalit ninyo. o separate lang. Separate nila ang mga basura, mga non-biodegradable and biodegradable. Taga nga rin, rasad mo tayo. Tanan. Oo. Nyang unsa human ninyo og lahi sa kuante, unsaon man ni? Ibaligya. Baligya. So natas taas ron. Nya mo ni itsura niya guys. Basura nato nagtambak gyud diri guys. Nya damo kayo. Walang takakita pero damo gyud kayo guys. So guys, nganong nilaag mi diri ron. Even though na murag feel ninyo basura ang view, basura ang nasa luyo, pero guys, even ang kaning basura na view, nagyud tay makita na murag nindutay. Bisag ako'y nakaana ko na, wow, nakakita ko ingani nakakita ko landfill puno basura, di ba? So, enjoy the little things, even ang mga basura. So guys, namalik mi sa ubos na mi sa balay sa mga classmate. And manguli na ta kay kapoy na gyud kayo. Nya hapit na murag alas 5 na. Alas 5 na na. Alright. Alas 5 na, so manguli na mi kapoy na kayo. Muna ato na home na ng vlog guys. Goodbye. See you in the next vlog.